Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghisgot nga or si San Pablo gihisgutan nga andam kay siyang musaksi sa iyang pagtuos Ginoo. Sa una, siya usa ka manlulutos sa Ginoo, pero karon andam na siyang magpakamatay para sa iyang gilutos. Mao ni ang lungtad sa giingon diri sa atong tubag sa Salmo, "Bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman." Kung ang Ginoo gi atong lauman, nya mobantay na siya nato, hasta ang atong kaaway mahimo natong higala. Lingay mong tupad. Yung na gusto ka nga makighigala sa imong kaaway. Ano? Nya kung ang imong kaaway, ang imong bana, nang Ginoo, bantay ako o Dios, kay ikaw ang akong gilauman. Ayaw laom dito sa imong bana or sa imong asawa, dito sa Ginoo. Nya kung ang imong kaaway, imong office mate, dito kas Ginoo mo ingon, bantay ako o Dios. Pasabot, bantay ko nga dili ko matintal sa pagpangaway aning akong igsuon nga nangaway nako, kining akong office mate, kining akong classmate, o bisan kining akong ugangan or in-laws nga nangaway nako. Usahay pagani dinhi simbahan, awayon pata sa naarasad sa simbahan. O nang ato gyud nang iampo. Nakaron unsa may lungtad kon ang Ginoo mobantay na nato. Maliwat na ta ni Kristo. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Kristo nangandoy gyud nga mausa ang katawhan. Kita di ay kon mohingkod na ning atong pagtuo, dili na ta makig-iyahay. Ang ato ng effort, ang atong paningkamot nga mausa na ta. Nya unsaon man pagkausa, alagara nato ang tanan, apil na ang atong kaaway. Muna si Jesus, niingon siya diri, wa ko magampo sa kalibutan, nagampo ko kanila nga mituo. So unsaon man aron na ay mutuo, magsigi na tagsangyaw sa atong pagtuo. Mao bitaw nga usahay dihas pamilya, dili gyud mudako ang mulambo ang pagtuo kay ang mga ginikanan dali kay mga saba, dali kayo mangusi, manlatos. Okay ra unta na, basta naagi nang magrosaryo kada adlaw, musimba gyud kada Domingo, nya naa nang pagpasayloay, naa ang pagdinawatay sa usag-usa. Kay mao man na ang bungas pagtuo, maliwatan ni Kristo ug nagkinahanglan kay taana karon. So ato sang iyampo ang ato mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno, labi na gyud dinhi sa atong nasod, nga kanabitang pagpasaylo, pagdinawatay, dili pagkompetisyonay, dili pagdinautay, mao na unta ginay muhari kay mao ginay sinugdanan sa nindot kaayong kaugmaon. Nilingay mong tupad, ing na andam ka makighiusa sa imong kanang gasigig daot ni moron, na andam ka makighiusa. Nya labi na jud alkansi pagyud ka kay ang nagsigig daot nimo mao pa gini arang-arang ang kahimtang, nya ikaw nagtinarong kunuhay, uyamot kayo, nya makighiusa kaniya or magsikag ampo nga may ratag gabaan, may ratag makarma. Ayaw gyud ana. Kay mao na ang Dios nung kinaiya. Muna si San Bonifacio, ang atong martir, obispo ni siya, pero gasigi ra gid siya og higugma og paningkamot nga mahiusa ang simbahan. Nya kay naa may di makighiusa, samtang gamisa man tingay ni siya, gipatay. Walang sa siya musukol. Kaya nga naman, nabaday na higugmang musukol,
mo patara ra gid na ug nahimo siya karong bantugan nga modelo sa atong pagtuo.